karon dire sa muang lugar kay pista sa muang patron Senyor San Nicolas. Salamat pi sa mga sponsor. Kami dire karon magluto may kuan. Ulo sa baboy lang kay wala ko man may budget kayo. Then kuan ang gitagtag. Kami dire karon nag-joke din. Spaghetti. Kami spaghetti. Lalapay kaon dito niya kaon karon. Nya mabuto ang mga sponsor shout out lang namo sila niya mga Redster. Mga guys dia i-read lang mo dia ay music sa pa. Isi among linya ron outdoor boys lagi. Ako si Isat. Watch out taga Manggalang. Ato pasalamat Charlie Boy Champion. Ato pasalamatan watch out. Watch out taga Manirol no nagkuan video porta balik balik. Porta balik ya kumplit. Bila video download sini mana to? Benar, nah, tahun. Itu tahun. What's up, manana? Ah, tumunggoy oy. Sa inaisip mo umalis na lang dito. Sa bawat supang umiiyak, nagsingin ko ay piso. Sa bawat tumulungan ko pa, alay ko'y dugo. May kasama ka kapatid, kaibigan, hanggang ako'y bumitiman. May pag-asa pa. Kuha ka. Wala pa tayo na board. Napog na ako. Hi guys. Wakag na akong nakoy. Pagkasito na ako. Sa ina na napog na akong diri. Nami diri ron. Pero akong i-rotate day siya kay otro. Kita mo nang nasa likod do. Kita mo na mong kuan mo. Tanawa na siya. Tanawa na siya daro. Awa na Singer na muna daro. Singer po ning isa di mga tagog mic daro. Man silang duha Lagyo sila nag-away silang duha. Mga tang lutoon Wala tayong mga na tubig, na dyan. Junga. Inatong ipikto.